Yan dito sa ubos ako ning giputol nya kani dinhi katian niya mga choy para ipagas na ko ani niya magas ni siya padung sa ubos. So mo ni magada og higop sa tubig nga gikan sa tabay mga choy. So na sa katihan para dali ra magas sa ubos. Mga duha ra ka kabo mga choy akong katihan na. Diyan guman isod ako sa balde mo higop naman na siya. So higop na mga choy mo higop sa tabay so mo tumagas na siya padung sa ubos. Mo ni mga choy nga mga duha na mga usa ka adlaw na mga choy nga wala na ako napagasan so para mupundog yung tubig nito sa mapunduhan yung tubig ang tabay hindi mo kay tanto ning kusog ang tubod mga choy kay hinay raman mo na dili mo pagasan dig mayo nya wala na may tubig sad dito nga magamit sa mua mao ni nagpagas sa tubig. So amo sa batayan mga choy para makasipsip pod sa tubig kay lisod gyud parang karon mga choy wala na kitay tubig nya taas king init. Mao ning kapait diri sa mua sa bukid mga choy kay grabe jud basta mo taas ang init mo init lagi mga tulog semana mga choy na tubig sa mga ubas na lisod jud kay mga choy kinahanglan kay may suporta nga tubig nga tarong tubig. Mga choy ang gamit na ni tubig mga choy para ni sa baboy nya ligo nya nga labasad panglaba para lisod jud kay mga choy wag tubig tarong ipaita. So mga 5 ka adlaw na naman kumbati mga choy ang tabay mga choy nga ma-formal ni siya nga nagpasalamat sa Dios tag iya sa yuta ni mga choy nga si Happy Atipi nga giya giming gipatabay riya ningon ang niya siya nga dili niya pasiladan ang tabay kay matimba ra pod siya so sugot ra kay mga choy kay laham ning yuta may mahimo ani kay igorong ning tubig. So na ni sa kalibunan naman choy nga sikbit ni sa sapa pero dili ni siya hugaw kayo. Naramat choy ni agas na mga choy ang tubig. So mao na siya mga choy ato na sumpay diha sa giputol para maupunay mo largo nga tog largo na gina sa dito sa mga choy sa baril. Ako nang giblihan dito. Ano da gini siya nga magamit namo pero dili na mo ilungag maligo laba so dinan sa baboy mga choy. Lumay mga choy ni agas na ang muhos. Mao to mga choy ato ni sirad-an mga choy kay ni agas naman unya ato ni tabunan og kuan dahon sa gisi-gisi mga choy kay aron dili masud ang mga sagbot nga gikan sa kawayan mga choy. Nga mangluto manhugaw kayo mga ning tabunan ni namo. Kaya ko ning sa pawan og sako para musa gid ang sagbot sa babaw kay lain kita na